Guys, akong pag sige og uyok-tuyok ining syudad, nakakatawa na lamang ko kana bang dili ta kadungdong unya kabalota ining city nga kuyaw kaayo ning city kay naatanan dire no, nagampo to ning mga snatcher na sila mas snatch tanggal lakaw tapititan na tong bantay na atong bagay sus Ginoo ko igorang ipiti og kaon ning ato ang dala niya paglantaw na to malubalo wala na sige patag lantaw ni atong jewelry nga pasun ra naglab nito ni Ron so Ginoo ko tirbay taon ni mahala nakatawa na lang ta guys no sa so, kontinuyok-tuyok diri asa ning koan mga band music band instrument ba ano ko tuyok-tuyok so naara diri naadri sa USC dapit sa may Pilais diri sa Cebu naadri ang mga stores sa Juan na City na Peter Sports kung ako kaduhan ako balik bagtas diri kanil gi ang anguhon na ta sige laman ta og pangutana kay siyam katuig na tang minami palay magapon ta kadumdom hit and smash diri karon ambot 48 years pa siguro ni sila makabre kay kadaan padha na ko mo jay abre. So, kapoy siya, natural na kapoy. Di pa pwede paluya-luya, kadang ta atraso. O, maninguha kita maayo ining kinabuhi, kay gumisiyusa man ta. Mga building maglagot, bitaw. Lang, love, lang dito mong igsoon, magbantay-bantay, gitpunta kay nabira o lugar nga hilom kaayo. Paduol tayo ining na yung mga pusil-pusil kay mulahag magkinaunsa lang. Anak ko rin sa USC Santiago Gate. Balik yung buko kanu siya mag-abre mo ba siya mag-abre nagsala. Kita ko piyan sa ining mga taong atong kasalubong kay malog-lab nuton niya tali na ta ibalik ipos-pos ta kung sala. Lalabad ba ilang ulo. Ang lisod kayo no ning maglakaw tang mag-inusara. It takes a lot of courage and strength. Nanglan strong jud ka. Paligid ka magpaluya-luya. Kano sa pa ni mga abre. Actually, ikatulo na ni nga store akong gianha. Nga wag gihapoy double drum. Salang kaya no maninda na lang kaya ko. Kwansa? Ako na lang kaya islang atbangan. Cheers. Kutob na lang tas pangandoy ini mga igsoon kung taswirtihon. Okay ra gyapon. Nga anak mo kinabuhi di man ikaw magbuot tanti mo. Importante nga ikaw sa mga galingon maninguha ka niya kung dili siya enough at least di ka magmahay nga naninguha ka sa pinabuhi lingkod sa mga loads kay murag sa gikan patag kaadlawon no kay kaning layo kay ta sa syudad ang atong probinsya mutik pa mag-4 ka oras sos malipong ka nga murag usa ka semana di mawala imong kalipong sakay kasakyanan pait ni atong yung kinabuhi sa pobre yung pobrita ba yung mga andoy ta pait pero di lang ginatuon-unaon mga igsoon ha mga ato lang yung naunaon nga positive kita kay kung naman tayo mahimo anak kung gipakatao tang pobre dili man na nato sala ang sala nato kung mamatay ta nga kabus gihapon kay wa tanan ning kamot ining kinabuhi ha. Manimuha naman kita maayo mga igsoon. Laban pamay time. Laban is life. Maayong pagpanikay-sikay sa tibok nga simana. Bisan pag unsaon ka sa mga challenges mo encounter nimo, chillax lang o ipataas ampo o isog lang kita. Bless everyone.